to our channel. And welcome sad sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Muñeca. Your rainbow will come slide. Mao na ba niya ang ilang bay? Oh, mao na ang bay nga gipuy-an sa ex ni Anton. Og niya dinhi ang ilang kwarto. Kung ingon ini ang sitwasyon, nagkinahanglan kag sakyanan. Ingon man mga guns nga mo-back up nimo. Aron madagit yun ang bata. Unsay mahitabo? Kung kadtong abno ang magbantay. Patyon? Natural. Sa gabal man to sa tong kalampusan. Patyon. Kanos amo abot sa akong mga kamot ang imong giingong sakyanan og mga guns. Sa labing naling panahon, tingalig maapsan ko sa shipment. Inaala na bagid nga naaday ng cash inig-abot sa shipment. Sige lang kagingon nga sa labing daling panahon. Pagsita og adlaw, aron maplano dayon namo ang pagtagit sa bata. Ugma, mapauli na ko. Inigabot na ko, ipada ko dayon din ni ang sakinan. Ingon man ang mga guns nga matabang nimo. Kinalan doon na ilang kapuy-an ang giingon nimong mga guns, ha? Kay dili ko magpapuyo nila sa boarding house. Ay kablaka, sila rin mga itagkapuyan. Pero, adoon ka nila sa boarding house. Aron magkuyog mo, paingon sabay sa imong boyfriend. Gusto ko na makuha ng kwarta. Sa di pa maabot ang shipment, man eh. Og, ako? Oh, ano bang ka? O sabay tabo na ko. Kung makuha mo na ang 5 milyones. Oh, kauban ka na ako sa abroad. Usaban ng linaktan ni mo, Bugart. Nakabantay di ka, ma'am. Ay, natural. Okay. Laay magkay kang maglakaw. Mura magpirmi kang nagbantay sa imong paglakaw. Natural, ma'am. Natural ni ma'am. Oh, Kay mahadlo ko nga masagid ang akong kuan sa akong paa. Mapiit niya akong junior. kisa Junior. Wala, okay lang junior. Gusto ka mo tanaw, ma'am. Ay, pagbinuang diha, Bugart, ha? Ikaw pinakaingon ni ma'am. Oh, mamasangil pa. Nalimod di ka nga. Imo na sa gira ng tasa. Ha? Hoy, tambali na, ha? Bali, be. Ha? Unsa? Ambi. Panghipos nito, Bugart, sa imong mga... Ambi. Araw. Unsa? Dili ka na ang imong mga butang aron palayason ti ka, hanggaw ka. Ay, pagatubang na ako. Gipasuan, pamagay ko na mo, ya. Imo po dyan ko pa layason, maluoy ka na ako. Uy, nana, imong linaktan na, ay pagatubang na ako, ha? Ayaw, ha? Pindutan ni kong lakta na, pero may mura gagiyod. Hera, luod ni mo. Luod kay ka, Bugart. Ay, sorry, ma'am. Ha? Okay, ma'am. Unsa man? Ano man? Ikaw ba? Ayaw lagi. Ayaw pag-atubang na ako. Bihawa diri. Talikod lang ko. Di ta mag-istorya na. Saman ko, pika. Mahinomdom ko sa imong sir. Uy, pwede sa ako imong pahimuntan, ma'am. Unsa? Hoy, kagwapo sa Ayan, imong sir. kanina. Unya ako siyang ilisan og gitsura Ay, nga ka. naay daghan sa carbon. May na guys, karbon, ma'am, kay mga dagkog lawas. Ngay. Matuon ba na imong isulti, ma'am? Hello, ha? Bugart. Di ka? Matun. Di ka? Dele. Di. Ha? Hoy, ikaw ba? Ay, sige, tingsi, ha? Yeah. Waksi ng wait ni Moron. Kiti, ay, sakit kayo. Hoy, tikaling nagtuo ka. Nga kanang akong pagsakay sa imong mga komedya, nagagikan na sa akong heart. Lamig ipagasulti sa akong heart, ha? Ay, mura yugikan sa heart, ha? Ngagikan na sa akong heart? Ha? Dili, oy! Dili! Tatik ni mo, ma'am. Dili lang ko gusto nga mo daog-daog og katabang. Ha? Kasabot ka, Bugart?
Ayaw gyud pakita nako samtang ingon pa anang imong linaktan. Tanawa, ma'am. Tanawa, ma'am. Dili! Ha! Tawaan niya. Sabag ko mamabugart. Tabaan yun dong. Hindi bisa gusto nga makatubang ko niya. Kung ingunani akong nilaktan. Mura man kag namili og anay. Indot na mama. Milig anay bitaw. Tato? Ay, ano lang bagbik bugart? Madiha ay. Musamot ni. Dili man god. Butangi lang na band-aid. Aron dili saghid. Di ba? Imo na putlon imo junior. Ay tao pag tinuntol ng putlon. Mura lang gini gumagko. Imo bigyo putlon. Wala ni sagol. Lain na kinitanaon. Di tagagat-kat kapaya sa imong kalaki na. Di man kakatuli. Kasi may di ko tuli. Bebe, tanaw na to kung tuli bagyo ka, bebe. Paniha mama ni mo. Kaya patanaw to mo duha. Sumpong ka, mama. Patanawa sa ko si mga kung tuli ba ka, be? Lala, ako ingnon, mama. Mama! Aligod, ma! Ay, pagsakit-sakit na dong, ay! Samot na kasampaan ng mama ni mo! At tulang ko sa kwarto, ay! Mamunggi ka na! Nakasiguro ko nga makugang gid si Amy kung iya ko makita. Bay, diara akong plate yo. Mahibungong gid si Amy kung iya ko makita karon. Wa na ko si paybaw nga muuli ko karon. Uy. Sigurado man. Ay noon, doon na mo ko yawi. Oh, wa si Imis among katri. Klaro kayo. Nga wa gyud ni higdai. Wa magumos ang bidings ug ang undan. Hapsay pa kayo. Mauding wa ko makatuog pag-ayo gabi. May milagro din kibuhat sa imi. Dili ko gustong matuog. Aron makamatngon pa ko inigabot ng imi. Ug si mama, wa siya mahibaw nga milighot ko guli. Aron makasaksig ko sa pagbuang imi nako. Ug kadtong lalaki nga iyang gikauban sa usa ka restaurant. Mao ang lalaki nga gikadungan niya paggawas sa hotel. Huwaton ko ang imong papauli, Imi. Morning! Milagro. Oh? Nanong milagro man, Sarah? Karon pa ko makadungog nimo nga may good morning ka nako. Sige na, unya ka kadungog. Morning, gikan nako. Kita manggod ko TV, ingon ang bana, morning sa iya asawa. Mao ba? Di ba? Sawa man tika, o ako, imong bana. Kuan. Oo, Mateo. Unya, ako, papa sa akong munyika. Ikaw? Mauna, morning ko nimo. May morning ka ni Mama? Lo, waman ko kita TV nga ingon ang tao morning sa iyang mama. Sa ato pa, kanon sa imong nakita sa TV, mao na imong sundon. Maujod, kay pakita good. Sayop di ay Sarah?
Usahay, Mateo. Sayop na. Kay doon na may pagawa sa TV nga dautan. Pananglit ka na mo patay og tao. Bati man na. Bad man na. Pero kinahanglang ipakita sa TV aron maghinam-hinam ang mga TV viewers. Hello? Kanibe, kung di mo makita nga doon ay patyon nga tao, musunod sa di ka. Di ko. Ayaw gyud sunda ang tanan nimo makita sa TV. Sige, Sara. Hain man di ang bata, Mateo. Ang Nika? Oh, good. Tug paman good. Ako lang balikon ha. Gusto ka kutawan akong milk? Di ko, oy. Papa nagkomunika. Ako lang kutaw. Kay kamao nabitaw ko kutaw milk. Kamao na gyud ka, Mateo. Balik ka niya sinday Barbie, ha? Sige, Sara. Akong balikon Barbie doll na ko. Magawas ako Kinahanglan nga makapauli dayon ko. Nga nang wa man ko nimo pukawa dayon. May man yung pagkatug. Nagdali ko. Kinahanglan nga makasakay dayon ko. Unya, ang gisaadi mo sakyanan og mga guns? Inigabot ako sa bahay. Paniun dayon ako sila. May sakyanan akong nakontak nga mao unya inyong sakyan. Sa gayon nga madagit na ninyo ang bata. Basta ha, mao na to atong sabot. Say gayon nga madagit ko na ang bata. Ako ning dadon sa imong hideout sa norte. Good. Tawagalan ko. Aron masugat mo sa akong mga tao. Okay. Lakaw na ko. Di ka makikuyog na ako. Dugay man ka ng kamata. Imo lagi untak kong gipukaw. Aron na lang yun pagreklamo. May pamahon na para nimo. Kanana sa lamisa. Ang kwarta? Gipailawom ko na sa plato. Ang kwarta unya nga among gamiton sa higayon nga mga adto na may sa norte. May musugat din yung pambot aron malayo mo sa maong dapit. Sige na. Malakaw na ko. Kaya tingalig, mabiyaan ko sa aeroplano. Ang tud karon mo pagid moabot sa imi. Nanawag si mama ganiya. Pero ako sing gilimdan. Wa ko siya tug-ani nga niya ako karon sa syudad. Kinahanglan tumanon ko ang pagpakigbuwak ni imi. Ug ning ako rong pagpauli karon. Klaro na. Nawa na siya mahimo. Klaro na nga dito siya matuog siyang laki. Gagog yung tawhana. Abi na ko gibinlan ko niyag tugbang ra sa iyang gihuwaman. Gipunan man di ay. Makas-shopping ko ini. Dong, para na. Niya complete dong, oh. Sigurado ko si Imi na ron ang niabot. Taksi ang niyunong. Mangandam na ko sa iyong pagsudi ni. Din ka matao gabi. Din? And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!